Welcome back to my YouTube channel. So, karon na bunta naka-upload og balik og video nga galaag no. So, supposed to be is naunta may meeting karon. Niadto kog merkado para magpa-signal. So, na-cancel mo na mong meeting. Mao tong nag-decide nga manglaag dere sa Chocolate Hills. So, mo to, naabot mi aning lugar So, atong tan-awon or atong saksihan kung unsa or naabay kausaban ang Chocolate Hills. So, nakaanih na ko many times but wala pa ko ga YouTube ato. So, karon ato ang tan-awon kung same bagihapon ang forma sa Chocolate Hills. Karon dili pa kayo siya crowded kay kibaw na mo sa atang sitwasyon, then daghan sad nga mga establishment nga close, so dili gid siya ingon nga same sa una. Karon is makaingon ka nga peaceful ang lugar, so dili kayo crowded og mabuhong jud kag tinan-aw sa mga hills. By the way, charot. By the way, sa entrance fee is 50 pesos. Then, kung taga Carmen ka, so, ma-free yung ka sa entrance. O, ayaw kalimot sa pagdala sa tubig kay bono mo nga taas pa kayo katonon from first step to pila ka step. Wag na ko kanang wala ko ipa. So, bring your own tubig kay why nagtinda sa babaw. So kung napa mo sa ubos, pagpalit mo og tubig kay hangat jud kaayo kung mo kat-kat. So enjoy watching. So mausa ni nga to ang storya bitaw. So enjoy watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Untag ma-hit na nato ang 1,000 subscribers. Thank you sa pag support sa ako ang channel always. Love you all.